Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Sino ba naman ako para pigilan ka? Ang halik mo. Hilom, oy! Kulukoy! Naghugaw-hugaw ka lang diri sa among subdivision, da? Dili man ko hugaw. Kay ligo man ko permi. Hugaw ka sa katilingban! Sagbot ka! RMN Drama presents Nanoy lamang ko awayon. Nano man. Bati man sila batasan. Buutan man batitay. Baditay, ayaw na paghirap. Yay! Abot na si Superman! Yay! Nakalamidala? O Baditay, da ako ang paglaom alang ninyo. Paglaom? Makaon na? Tiksi, managpabagugaw. Aron makamata ka sa kamatuoran, kay nabuang ka na sa mga basura! Dili basura si Baditay. Tao siya parehas ni Mug na ako. Gani, mas may bili pa siya kinato. Tungod kay limpyo ang kasing-kasing o konsensya. May sukdanan ba ang paghatag og respeto sa imong isig kaingon? May kinutuban ba ang paghatag sa imong kaluoy? Og angay ba nga nganlan og basura ang mga tao nga dili makatuka kun dili makakakha? Batitay si ako! Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Boris. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Jan Jano og Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Gar. Laing dalit kanato sa RMN Drama. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!